Tungod kay mitingog na si Byron Garcia, ang igsuon ni Governor Gwendolyn Garcia og natural mulaban gyud si Byron Garcia sa iyang igsuon nga gibirahan ni Mayor Mike Rama tungod kay wa na magkauyon ang mayor sa pagpunay o panghilabot ni Governor Gwen Garcia sa mga kalihukan sa Cebu City. Sama pananglit sa sinulog og sa BRT project mga kabombo. Matod pa ni Byron Garcia sayang post sayang Facebook nga sipa kayo og pamahayag si Mike Rama. Pagbasa nako sa termino nga sipa, mura mag nag-double meaning sa akong pagsabot ang termino nga sipa ang mayor. Nasayod ta nga si Mike Rama kaniadto gipasanginlan kini nga usa ka drug protector. Panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gimension sa kanhi presidente og kaduha gyud nga si Mike Rama matud pa usa kuno ka drug protector mga kabombo. Unya public knowledge na pud ni nga gipasanginlan pud si Mike Rama nga usa ka drug addict. Gipasanginlan si Mike Rama nga usa ka drug addict kaniadto tungod sa kalit nga pagkahugo sa iyang lawas. Midaot lang og kalit ang mayor. Apan ang tubag sa mayor nga dili man siya drug addict og doon na lang siya gipamati sa iyang lawas. Maong midaot siya. Apan nganong nisingaw man ang istoryaha? Nganong nigawas man ang istoryaha nga drug addict o drug protector ang mayor? Kinsa man di ay nagpasiugdaan ang istoryaha? Nakahinomdom na noon ko sa gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga wala kunoy aso kung dili mo kayo. Matod pa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, walay aso kung dili mo kayo. Unya, gisaway usab ni Byron Garcia ang programa ni Mike Rama nga Singapore like Cebu City with Melbourne features. With Melbourne features. Nga matod pa, nga wala kunoy klaro mga kabombo. Unsaon taman gudning atong mayor nga gaayo lang ang istorya, puros pagarpar. Matod pa ni Governor Gwen Garcia nga daghan og istorya, daghan og sayop. Gani hasta ang asawa ni Mike Rama nga si Ma'am Malu Mandanat nga langga sa mayor gisugdan na sad og lakbit ni Byron Garcia. Nga diin gusto ni Byron nga isulti usab ni Rama kung unsay background sa iyang asawa nga si Malu Mandanat mga kabombo. Kani manggod si Mike Rama matag higayon. Every time kakupot sa microphone, iya dayon i-appeal og istorya ang iyang asawa nga si Ma'am Malu nga matod pa katunga kuno sa iyang edad. Only lady, only wife. Unsa may labot sa publiko kung ang imong langga Malu katunga sa imong edad? Unsa may labot sa publiko kung ang imong asawa maoy only lady unya only wife? Why labot ang publiko ana in town, oy? Ang gusto masayran sa publiko kung unsa nabuhat nimo isip mayor sa Cebu City. Kaila ra bakos imong amiga mayor. Kaila ra bakos imong amiga mayor nga naa karon sa call center nagtrabaho. Kaila ka imong asawa ani? Aning bayhana nga nas call center nagtrabaho? Unya paabot ta sa tubag pod ni Governor Gwen Garcia sa mga birada ni Mayor Mike Rama nga matod pas mayor dili na pwede manghilabot si Governor Gwen Garcia sa Cebu City. Enough is enough. Naghinomdom ko gisulti ni Mayor Mike Rama. Yawa! Pahawa!